Ah, Sige bro kapo. Unsa man to ikalagal si mo bro? Kay busy mga karon. ang ako alang god is kanang tawag aning ni ang about atong kuan ba bro, alanganin mo ko atong kalag kuan bro kay kining perting binyado na korong mga kuan na siguro basin mga next week or ano na lang kay ni solve mo ko nimo kanina lang conversation na lang tando ha Unsa man? about aning kalag lagi. Si conversation. Okay, Dili lagi pwede na. Ayaw. Ayaw kay maulog na itong maritis ni madiway mo patunga sa tuwa dili maplastar. Ang Alam gusto mo- nako bro nga nato sa saktong kon ba? Dili pwede nang wala yung moderator ni kay maulog ni maritis is istorya lang. sige bro. Dapat Ano lang kini mo mga imong pagtulunan. ayaw lang po ng Domingo kay nakoy meeting ana sa Baligyan god kanang Mm. Lunes siguro bro ana. Sige lang, Lunes panikamutan ako bro basta di ko ka drive bro. Okay ra. Usa man jay mong bakante anang mga simanahuna. Silang Lunes gani. Ako na panikamutan. Lunes kung dili Miyerkules. Bakanti gina naron Miyerkules. Bakanti gina ko na. Miyerkules o Lunes. O, Biyernes. Mag-drive juga Lunes ana. Ay. Ayaw day dili ko pa sure sa Lunes. Ayaw lang day ng Biyernes kay napami Be? Oh, ay kasunod semana pwede ra. Miyerkules Karong lang ta Biyernes, sunod dili pwede. semana. Pwede. Sige lang, ato lang na imo. Kay dili pud pwede nga ako ng pugson tika kay imo nga binapagtulunan. Wapo i-master mo na imong kalag ng espiritu. Si master manadaan. Master na di ay. Pagjoro. Ay, sorry. Pinalanganin lang ko ron sa mga oras sa ugma na po pwede bati ni kuan. Nya karon Sabado Sige. dili po ka pwede Sabado kay napud may kalihukan ana kay simba man na ninyo. Unya og ari po ka sa kining Domingo meeting po na mos orases ambot og kasimba ba ko anang Domingo ha. Sila nga, ano naman ito kinabuhi. As long as bisita sa Ginoo. Oh. Okay ra na bro, okay ra na. Bro, ano lang laing topic lang ta bro. Sa nga topic imong gusto. Sayang lang no di man pud ako ma-adapt din sa akong live no kay kuan man kanang na messenger man god. Wala kay course na i-connect nimo to sa tong kwan. Walay kuan bro kanang kadal lang bro ha copy. Panghiram ka dyan, do. Sama ni si Jando, di mo tawag, di ba? Bro, ang iyong itinadawa. Di okay Pinabasa ra. ko sa imong Zoom link, be. Di mabuntag sayo siya bro. Bakante ang Zoom link. Buntag sayo dayon. Og moingon pug ko og kanang ni ang kuan. Sana ha kadali lang bro. Buntag sayo bakante ang link. Tama jud nagapon pag gabi bro. Wala tay mahimo ana bro kay in the sense kuan man na bro kanang gamito nila sa punto por punto ba. Nindot lagi na imo ang sanina lagi nimo, bro. Oh, Napakay kauban na bro kay akong pangayoon, bro. bangayo ka. Pangayoon na ako, yung may kwarta. Di may magkakatoliko kwarta. bro. Okay ra nimo bro. Di magkakatoliko bro. Isa nagingon, bro, di ko katoliko. Katoliko day ka? Katoliko, oy! Kanus ara bro. Kanus ara man. Sukat sa mga pag-anak na ko, katoliko na ko, oy. Nganong katoliko man nga Seventh Day Adventist man ka? Katoliko nga si Adventist. Dili oy. Katoliko din. Unsa may meaning anang katoliko bro? Kumakalya, bro. Ni kailap. Di kaila pa po na mong iglesia na mo, bro. Di man may nga, Ni kailap na din na inyong iglesia. ay kaila, boy. All word na lang siya, oy. Yawa Woolworth. Nung na may mga lugar nga walay membro sa walay simbahan sa Seventh Day Adventist. Wow, mo kailap. Ay, kulang pa. Wow, Kulang pa. Wow, mo kailap. Kabugoy-bugoy di ka na. Kulang pa. Pero ni Kaliap gina siya, bro, kay sa China na namin mo Wala. sa UE. Na may bro, kumingon tayo ni Thailand. kailap bro. Ubang mga lugar na jud mo. Pero ngano man og kailap pa mo bro? Nganong gamay ra man kay mog membro bro? Oy, dagan, oy. Pila mang dagana na Dagan, bro? oy. Pila mang dagana na? Dagan, akong tanaw na sa among tukan. Akong tanaw na. Diri oh. Naabot mi og gitawag og total 343 million. Pila? 343 million 343 million Asa man na nimo na nakuha nga source bro?
Kalasya nga sa Kalasya sa South America Division pa na siya, bro. No, bro. Ang ako ba, whole word yun ba? Kana yung whole word nga. Ay, so, bro, daghan, oy. So, nga na diri sa mo ang kining among guideline na mo, kini among leksyon na mo, kini leksyon na mo ni. Leksyon na mo ni. Nay nakabutang diri sa South American Division. Amerika lang ni siya, ha? Pila? Nami gitawag dito 343 million 131 Pero nga naman giingon sa inyong website, bro, nga, bro, nga naman giingon sa inyong website nga 21 million ramo. Tibuok, whole word. Wala na na-update siguro. Sa wala na update, bro. Akong tanahon, bre, uwa ba ma-update? Ay, pamarukoy ko ka, ha? Ay, sa ba, picture na po na ko. Ako isin sa imo. Ako picture ni, ako isin sa imo. Sumala sa Adria. Unsa man ang kuan, bro, nga gawas. Sayang nga, oy, dili man ka makuan dire, bro. Mo gani. Sa kadalang, bro, ha, kay mangita ko pa maagi, bro, nga mo connect. Connect ka. Kaya kung di, bro, kanang musulod ko sa palunga sa ning tawag, bro, dayon musulod ko sa imong live karon, ug di ko ka join, balik og tawag nimo. Sige. Sige, ha. Paano dili makasulod ko doy? Nga sige na magsulod sa kuha. Di mo kasud. Lang, bro, kanang nara, bro, ang akong tanaw niya ipakita na ko ni sa imo, ha, bro. Kani hanap manggod. AdventistArchive.org Church membership. Gikan sa 1863 ni, bro, padulong gyud sa 2024. Dire sa 2024, bro, whole word di siya, bro, ha. Dire sa 2024, doon na mo'y 23,684 23,684,237. So wala kaabot sa imong 300 million. Unsa lang ang division, bro? Whole word na ni, bro. Tibuok na ni kalibutan. Dili mo na mo, bro. Kaya ano? Dili mo. Now, charge membership. This table comprise the end of year membership and growth estate charge in membership between beginning of the year and the end of the year shown percentage of the Adventist charge from 1863 onward. Whole word niya. Dili mo na siya mo ang kuan, bro. Kanang ganing gitawag, kanang ganing final yun nga kuan ba? Napa, bro. Seventh-day Adventist kani, napa, bro. Seventh-day Adventist World Population and Demographics. Whole word niya hapon, eh. Pila may kuha na ni, be. Nara, As of the end of 2023, the world charge has a total of 22,785,195 membership. Magkaabot mong kuhan. 300,000, 300 million. Dili lagi na kuan, bro. Dili na siya final gyud lagi. Ang final gyud, bro, gikan sa itawag conference, bro. Morning na address sa mga lesson. Conference man ni, bro. Conference man ni, Gani, conference gani, pero dili man na ginakuan man na. Sa to pa, wala ni klaro, bro. Bakak ning gipamutang ka rin nila, dili, dre. mo na siya sa una. Kung naminaw ka sa, bro, kung naminaw ka sa meeting katubang meeting sa kuan ba, katong pag-elect ninyo og bagong presidente. Nga namang niingon ang inyong bagong presidente, 22 million ang inyong membro tibuok kalibutan. Sayop to dito, dili dito updated sila. Dili ang akong ipasabot, bro, ba? Kanang ang final yun ba? Ang final yun, Lagi, ito deklarasyon sa inyong kuan, deklarasyon sa inyong announcer ba to ninyo o katong presidente bagong napili nga. As of now, we have 22 million plus membership around the globe. Lahi man ang gitawag, bro. Isa kay karo, bro, ha? Lahi man ang gitawag ang membership o kanang ang membro yun sa populasyon. Lagi ba? Member galing no. Daga man ang, bro, daga. Ang membro lahi na siya kaysa sa populasyon. Kaya populasyon man, bro, na may uban. Ningon man gid ang inyong announcer ba? Kay lucky na kuno mo, great na kuno mo kay ang inyong mga membro ning abot na gyud kuno og 22 million membership around the globe. Unya imong gitug-an karon 300 million mo. Mo gani gingon diri, bro, na ang membership gyud diri na siya gitawag 2,600,000 2 million ra.
64 ang member sa gitawag og South American Division. Oh. May division mo na siya. Pero ang total niya nga gitawag og populasyon nikabat siya og 343. Ipatanawa daw ko be, picture daw na be kung mali ko ana. Magbinuang ni mo. Picture lang tika kay ani man gud ni lahi man ang uban man gud wala pa man na membro. Pero naay populasyon nga sa ako iko na. Pwede ba ko magka-picture ani? Singa sa nako. Or i-front na lang ako siguro. Yan na daw, i-front na lang daw. Pa na lang. Dili man ko ka sulod sa mulay. I-front na lang ako. Kulang siguro nag-restart. Ambot. Tanawa. Napapuli. Basta kay dili ko mo to ana bro, ari ko hanap kay bro, di makita bro. Ari ko mo to sa website niyo bro. Adventist population 22 million na gid mo. Ano? Sama na total unsa man na nasa ibabaw bro, unsa man ang kana nasa ibabaw population kana sa ubos ba sa ubos? Ay ubos. Kanang naidako kayo unsa man na skill total na niya? Oh, total na siya kaya skill na total na siya total total. total man ako. Population da isa bro. Unsa man na sa mga kilid bro? Ano? Kana mga ngalan-ngalan sa kilid ba? Amo ni mga bansa. Mga bansa na siya. South American South American Division. Dere ato daw sa yang basta picture lang na bro. Picture lang na bro. Nga siya. Tanaw, pakita ko sa imo para maklaro nimo na diyo isa. Oh, 300. Oh, 340. Beda. Ay, bro, ada ayaw kuruga bro. Unsa man ang sunod anang zero kama na tuldok. Kama, mura ba tuldok lagi? Dili kama na. Kuruga paling kanala ko. 343,000 343,131 population. Ang member niya 2,000 at 2 million. Oh, pero lahi man ang kalang membro ug ang membro na kung giingon ang kaning giingon daw populasyon mao na populasyon sa kuan sa tibuok kanang ilahang lugar didto. Sa division gani. Lagi mao na bro, paminaw sa bro. Nakuha na nako bro. Mao na membro sa mao na mga populasyon tanan sa Amerikang nasod. Pero dili siya ang membro sa Sabadista 2 million ra mo diha. Di ba? So kanang nabilin ng 300 million nga imong giingon, kuhaan pa nas Katoliko, kuhaan pas mga laing sikta, mo nang dili ingon nga kanang ni ang mao na inyong mga membro ang na giklaro bitaw sa imong kuan dia imuhang mapa nga ang populasyon ang member gyud sa Seventh-day Adventist 2 million ra gyud mo kapin. Pero ang kanang mga nasod nga ilang gitotal tanan og pilay populasyon ana mo na tong 300,000 ka buok kapin no 343,000 kapin milyon no nya out ana nga mga populasyon mga tao 2 million ra inyoha ana mabitaw nang gitan-awa ra nang imuhang diagram dia bro di ba gibutang dia pilay membro sa Amerika pilay membro sa Badista sa kanang nga lugar then gitotal tanan 2 million ra jud mo. So karon bro, mutuon na ka kung makaliap gyud ang Adventist. No, dili bro. Wala ta mangut. Sa mo kadali lang. Ang inyo ani bro ha. Nasabtan ako bro. Nakuha na din akong punto bro. Mao day ni. Ani ha. Ang kanang giingon nimo nga 3 million, ha? Ang kanang giingon nimo nga 343 million kapin. Mauna sa mga gitotal tanan ang mga membro ana ang mga lugaraha nga na-mention mauna kada ganon ang membro, di ba? O populasyon. Karon wata kay balo tanawa ra gyud imong diagram ang Amerika pilay ilang populasyon didto. Ang Nigeria pilay populasyon. O tanan nga mga nasod diha nga gihisgutan
Ni total sa tanan og 300 million plus ka mga gitawag nato og kining kuan. Kining mga membro, populasyon. So out ana, tan-awa ra gud ang imuhang pilay membro sa Badista di ana anang lugaraha. Pilay membro sa Badista anang ni ang lugaraha isa. Di mo nang ni total nga 2 million ra jud mo tanan. Ana nga mga lugar. Pero dili ingon nga sa Amerika, 2 million mo tanan ha. Lain-lain nga lugar, lahi-lahi mo og membro. Anton nga ni total mo para ra gud ani bro. Inani ba? Lagi mo gani na siya. Mo na no. Nakasabot nga. O sa gamay ra gid mo membro. Di atong gisgutan diri bro, kanang gitawag ako makaliap ba? Lagi ba? Kung nikaila pa mo bro, kung niloko pa mo sa tibuok kalibutan, daghan jud unta mo membro kaya mga tao sa tibuok kalibutan perting daghan na baya. Unya miingon man si Kristo sa San Juan 10 atong basahon ni bro ha, San Juan. Kaya basa sa kog sita sa Biblia bro, kaya atong i-connect na to na sa Biblia. Di ba niingon si bro. Niingon si Kristo bro. Ang kumakalya pa ni karon bro, dili lang dai kami apil dai mo. Ano kadali lang bro. Kamo may pinakadaghan. Kamo may pinakadaghan. Sakto ba bro? Niingon man si Kristo bro, tanaw na ko ha. Niingon si Kristo sa Juan 10. Ingon siya nga ako ang asaram to dali ha. Atong basahon to ha. Kay ako ang maayong magbalantay sa karniro. Sa atong tanaw niya, ako ang maayong magbalantay sa karniro. Okay. Tanaw na ko ni bro ha. Atong tanaw ni bro. Iningon si Kristo bro, nga ako ang maayong magbalantay sa karniro. Ang akong mga karniro namati sa kong tingog sila nakaila kanako, di ba? Di ba ito gingon ni Kristo diha? Karon bro, unsaon man ni pagka karniro nimo? Ay bro, naunsa man imong kamera bro, natuyok man. Nabungbong naman imong. Nabungbong naman imong gibidyohan. Okay, naka-front man nga kamera. Ana bro. Sige na bro. So ingon si Kristo bro, ingon si Kristo, ako ang maayong magbalantay sa karniro, ug ang mga karniro nga nakailan ako namati sa kong tingog, di ba? Ningon tos Kristo ana. Sa putanan bro. Ngano man nga og nalukop mo daghan man kay membro, nganong gamay ra may namati ninyo? Dili gid mo ang kang Kristo nga tinukod kay og kay Kristo mo daghan tag namati ninyo. Unsa ang klase nga gamay bro? Iklaro dang word nga gamay nimo. Unsa di gamay nimo? Gamay ra mo membro. Gaway namati ninyo. Di ba akong punto ba? Iklaro ang word nga gamay. Unsa ang klase nga gamay? Gamay ra mo membro, gamay ra namati ninyo. So dili jud day mo karnirong Kristo. Ang akong pangutana inanin na lang. Kay nilukop man day mo sa tibuok kalibutan bro, ni worldwide man day mo. So kamo ang tinuod nga Katoliko. Ang akong pangutana, kaning term Catholic kinsa man jud nagmugna ana bro? Ay dili naman ta wala naman ay kalabutan sa ang gitawag. Kinsa may nagmugna anang term Catholic kay ningon ni claim ka nga Katoliko sad mo. Nya nganong nakailamang ka nga Katoliko na siya bro? Nganong nakailamang ka nga Katoliko na? Pamina sa bro. Asa. Pamina sa bro. Kani ba? Nang naman ka motubag nako. Kabalo magugugod nga pari ang nagisgutan ng word nga Katoliko kay kamo ra man gisighi kung bugna-bugna na. Bro, amo ko so mangutan. ato ni isgutan bro. Wala ta nagisgot kung kinsa nagmugna na. Ang atong gisgutan ang kanang gitawag nga Katoliko. Unsay may meaning anang Katoliko? Bro, wala ko mangutan nag meaning bro. Dili sa nang unya na ng meaning bro. Kaning term nga Catholic dili na mo gawas og walay taong gamugna ana. Di ba? Di karon ang ako pangutana bro. Kinsa may nagmugna anang term Catholic? Pari lagi na bro, pari ninyo na bro. Kinsa pariya? Problema na bro. Kinsa pariya? Dili na ta wala ta problema bro. Dili ka tubag. Di bisan pag tubago na ko na siya wala Kinsa pariya? Bro, isa ka dali lang ba? Layo ra sa tinuodoy. Layo sa tinuod, dili na layo sa tinuod bro. Atong tres apon ang ugat anang word nga imong gikutlo. Okay, kinsa pa pariya sa Katoliko dayon kanus ama na gigama nang word. Wala dili
wala tayong iskutan lagi. No, Atong iskutan kumbaga lang karon. kay ngano, hingklaim Ang mo, kamatuoran. ano bro, ni-claim mo nga katoliko kanila, ka, ang kamatuoran katoliko lagi. mo. Di ba? Mo na imong claim. Lagi ang Katoliko kumagod kumakalyap. Ay, wala tayo problema na bro. Pareho tag mindset ana bro. Pareho jud tag mindset Oh, ana. lagi. Pero ang akong pangutana, Bro, kay Gaps. ni-claiman ka nga katoliko Gaps. sad mo, isa, kay ni-claiman ka nga katoliko sad mo, ang akong pangutana, ano ni ba, ang akong pangutana, kinsa di ay nagmugna anang term Catholic? Lagi Katoliko lagi na lagi. Wala lagi tay problema na lagi Lagi niya. nagmugna. Atong Tubaga iskutan lang. na karon ang bro. Tubaga Bro. lang. Ang atong iskutan na karon bro ang kamatuoran. Lagi. Oh, wala tayong problema na, bro. Tubaga lang ba? Ang Kinsa atong- kinsa nagmugna ng term Catholic? Dili na issue lagi na bro. Dili na issue kabalo mo gugungan. Ay na, naglisod na. Wala, Katoliko lagi naglisod Wala na. tayong problema. Naglisod na. Wala tayong problema na bro. Naglisod na. Naglisod na. Bro, para sa kuha bro, way pulos kung Unsay di way sila pulos? mugna na. Bro, unsay way pulos para Oh. matris up ang gunato na bro. Oh. Ug kinsa jud sinugdanan na ng Katoliko, kinsay original. Kay kana og muklim ka Bro. dali ra man ang muklim bro nga kami Katoliko sad. Oh, nya karon naa may mga simbahan pod nga Catholic sila katong Apostolic Catholic Church. Naa say mga simbahan nga katong naay Pilipinas tami nga sila Katoliko sila. Dahil karon, kay ikaw po, Bro, may isa- mga Katoliko ako'y ka. klaro, bro. Patris, Ako'y apa klaro, nga to bro, karon? ba? Kung diin gikan kaning terminong Bro. Katolik. Bro, sige, ako'y klaro ha, ako'y klaro ba, no? Kanang word nga Katolik, dili ko mo tagani, dili ko ingon ba nga mo agree sa imo ha. Nga dili Katoliko kay kabalo mo ko Katoliko may nagbuhat, buhat ana. Pero ang atong isgutan ko bro, ang kamatuoran man Lagi bro, Kay kinsa ingon nga, man ka bro. Gamay ra nga mo, Lagi, isa bro. lang bro, isa lang. Ayaw. Gamay ra nga mo pagtulunan. Sa gamay. Ingon man ka nga gamay ra mo pagtulunan. Gamay. Ano, Diba? tanawon sa nato na Oh. imong claim nga So, kay gamay Katoliko nga ka. mo, bro, isa Kung tinuod lang, ba bro. na? Ang pangutanan Sige, nako, mo gani. Maabot na sa punto bro nga tinuod ba? mao gani Kung no. mo ang tinuod nga Katoliko, kung tinuod ba? O lagi na, di ba? Ni claim kang Katoliko ka. Lagi, Ang katong Apostolic Catholic Church, nag-claim sad sila, klaro na kayo sila ngalan. Dapat to isa ka relihiyon pong Katoliko, pong kunuhay sila, daghan bang nag-claim nga sila Katoliko. Kaya okay, ang Katoliko mo bro. pamina sa. Kumakalyap mo na O, bro. gani, wala lagi tayo problema na. Eh, Daghan klaro sang ba, may klaro claim. ba? Daghan sang may claim nga Katoliko kuno sila. Usa na ka. Oh, Ang akong pangutana kay ni-claim ang kang Katoliko pug ka, bahala na tong uban ng lem, diri lang tas imo. Kaning term nga Catholic, disam ni nagikan nga pulong. Ingon ka pare sa Katoliko ang nag-imbento. Kinsa pariya bro? bisan palagi ato lang hingan Oh, na lang tubagal pare lang, ni bro. mo, Tubagal lang. isgatan ni mo. Tubagal lang. Mutubag lagi ko, paminaw lang. Kaya nga no, mutubag man ko. Bisa pag hingan na to ng kinsa nga pilatuhan na nagbuhat ang Katoliko, as long as wala ang kamaturan, dili lagi po na, wala pulos. De bro, dili. Bisa pag mayon ko nga, Ayaw bisa yung pag mayon ko bro pulos. nga, Ang klaro, Mawag yung pulos, nga naman. ang klaro walay pulos ani Ang bro, ibang- di jud katubag. Kana gyud klaro way pulos. Bro, paminaw bro. Bro, bisa pag mayon nga sigapo ang nagbuhat ana, wag yung pulos nga naman. Nakingalan naman na sila, ang tinuod yun ani, ang tinuod ani amo ni, kung kinsa nadala sa kamatuoran. Bro, Eh, bro, ingon mo man din sa Biblia. ba tris apo na to be kung kinsa Bro, gyud kadali lang, nagdala kadali be. lang bro, kadali lang bro. Ingon man jud ka nga, mas lamang gid ang kinsa nagbuhat sa Katoliko. Kay siguro ang uno na nimo, kung kinsa nagbuhat sa Katoliko, mao ang tinuod. O mo man na imong punto Hindi, nimo. wala mo kumuyog Karon mo ang tinuod. ingon man sa Biblia, hindi man na paingon jud. Kami yung nga, kami nagbuhat ana, dapat kami gyud tinuod, kay kami may nagbuhat ana, mga pari may nagbuhat ana. Niabot no layo na magkakagisyo. Ngutanar man ko to. Kabalo, Pudrasik bro. bro, Kabalo na ako kani sa imo, galay final baya pati, ka bro. ha. Galay baya ka. Pudrasik sa imo mga viewers bro. Karon no, pudrasik sa imo mga viewers. Kinsa nga pare sa Katoliko nag-imbento anang term Catholic? Be, palihog ko no kung tubag Wala ana. lagi pa na bro, wala lagi na ipulos yapon lagi. Ito ba lang Isa pudrasik sa paginggan imo na mga to na, bro. viewers. Mahulog kag walay pulos ani di ka katubag. Bro, wala lagi pa ni pulos lagi. Bisa pag matubag na to na bro. Ay. Bisa pag matubag na to na siya. Research na ko na siya bro, pare anak nagkuha na. Kinsa pare Pinariso ya? sa Be, kapare, search kinsa iingan pare ya? na. Minasa ba, paminaw sa bo. Kabalo ko na lagi. Muna dili ko mo kung mo claim ana nga dili pare, ano kabalo ko nga pare anak buhat ana. Oh. Kung bisa palagi pare anak buhat ana bro, dili lagi na maingon lagi nga
mo ni basihan sa tinuod nga iglesia. Bro. Ika na siya pinulungan na lang naghingalan ana Lagi, bro. nga gitawag Tubagal lang, Katoliko. bro. Nangutan naman ko. Programa ba ano nimo, bro? Naaman sa iba siya o wala. Naay may pulos o wala. Pakitubag lang gud ko. Nangutan naman ko. Oh. Mapuslanon para nimo o dili. Tubagal lang ako pangutan na. Unsa may makukuha na ako ana lagi. Unsa may makuha Tubagal lang. lagi man Nakay makuha o wala. Basta tubagal lang. Kusog na kay kulan diri o. Magbinata magdungo. Maghaganas na. Sa Asa ba nangutan na ka kay gani gusto ka makabalo nangutan na Kabalo ko, bro. Kabalo ko, pero for the sake sa imong mga viewers, bro. Kanya nangutan. For the sake sa imong mga viewers, kinsa man yung paria, nga matod nimo pari mo din na, nga maoy nagmove na anang term Catholic. Pare magyud na kabalo manggugo nga pare Lagi na kinsa siya. gani no? Kabalo ko bro, pare na siya. Ipatubag lang gud. Ipatubag lang ba kinsa? Ay sa atong tanawon bi. Be, Ay ako nang research diri naman diri pero dili mo ko na kay wa man ni pulos ko agad. so walay pulos. As long as nasige buhat nga pare. So walay pulos. Wala pulos. Okay, pulos ko bro. Wala kitawag nimo nga. Atong tanawon ako diri Kaya na kabalo ko nga pare na madili ko bukukuha sa imo, mo argue sa imo nga dili pare nga naman pare manguna kabalo mo na. Bro, baala na lang mapare nagmadili basta tubagal lang jud akong pangutana, bro. Kinangutana man ko nimo, balag para nimo walay pulos. Balag para nimo wala nay kwenta basta nangutana lang ko tubagal lang. Isaad ko imo yung tubagon Dung Rosales pag-ukay gyud Mas ko huwag ni puro si tawon. Imo man ang gipangita. Tagaan ka kay mo. galisod Kay nako ni mo galisod kapo. man dahil Nangita pangita jud ka kuan ba? wa ni kay bawo kay ga-search mo man kay bawo ka gi-direct to the point lang nimo nag-answer. Na, di harang laay ani ron lay ayaw lay. Chat GPT biara lay. Okay, ingon diri si Ignacio. Ignatius Ignacio Antioquia. Antioquia unsa man sa Ignacio? Pare obispo Usa ka Kristiyanong leader sa usa ka leader. Sa Ignatius pare bishop. tuig sa 107 Bishop. AD. Niya. Karon bro, kay si Obispo Ignacio man dayon nang nag-imbento anang terminong Katoliko, bro. Dayon imo pong gikuha ang iyahang term nag-imbento gi-apply sa imong simbahan. Ang akong pangutana kang kinsang simbahan nga giingna ni Bishop Ignacio sa Antioquia nga Katoliko, Seventh-day Adventist General Conference o kining Roman Catholic Church? Dili man tanan bro, Roman Catholic, dili man tanan Catholic. Abi Roman kana si Catholic, Ignacio. Asa man na imong obispo si Ignacio nga simbahan? Bro, sa ako'y klaro bro ang meaning sa Catholic bro, ginganlan ni Ignacio, paminaw ginganlan ni Ignacio. Pero wala man dili man ibig sabihin kay may Catholic, Roman Catholic dayon. Si Ignacio bro. Bro, si Ignacio obispo sa Antioquia no. Ayaw putla akong bro, ayaw putla akong ang statement nako bro. Kaya nimo mo since giingon mo kunin mo pag ikaw Catholic, nag-repair lang na sa inyo Dili wala lain na nagisgutan na pudi inyo lang. Bro, si Ignacio obispo sa Antioquia nga mo'y nagmugna ng term Catholic. Dayon katong iyahang gimugna nga term Catholic imong gikuha giangkon nimo nga niingon pud kag kami. Wala man ko bro. Excuse me sa. Wala man ko nag-angkon bro. Di ba niingon ka nga Catholic mo? Dali lang, paminaw sa. Wala ko nag-angkon nga kanang gitawag nga ang gibuhat niya nga Catholic, giangkon ako nga ako ana. Wala. Ang Di ba ipasabot niya niingon bro. ka nga Catholic mo?
Oh. paminaw. Karon kanina sige, di ba? Ang sige, ingon ka sige, matod sige. nimo ang Catholic malukpanon. So kung wala pa na niya giimbento ni Ignacio ang term Catholic, dili jud ka mulito kung Catholic ana. Kay Bro, mali, para mali, nimo mali na nga, bro. o para nimo Bro, Apo. asa wa pa Bro, Apo, naman. mali na, bro, Apo. Mali na, mali. Ayaw, wala na yung utok ni mo, bro, Apo. Mali na, mali. Sige mali. Ingon, dili, bro. Ah, Mali lagi na. dili bro. Ayaw lagi na, lagi. Nani ba? Ayaw pa Imong na. giingon Ay, sa nga kanila. Catholic ka. Kaya Sa lang lagi, kamugna paminaw ko. dayan ang Uy, Katoliko paminaw nga ba? termino. Mali lagi na, mali na. No, bro. Imong giingon nga Catholic ka. Ang Seventh-day Adventist Catholic. Kay para nimo nilukop sa tibuok kalibutan. So nakabalo day ka nga kanang terminong nilukop sa tibuok kalibutan. Ka magdulit nang kuha kay dili ta magdungog kusog kayong ulan diri bro. Yeah. Kana di ay terminong Katoliko malukpanon lukop sa tibuok kalibutan. Kung wala na gimugna ni San Ignacio nga term Catholic, moingon ra jud ka naglukop tibuok kalibutan ra, dili ka Katoliko imong tawag. Gawas kung wala giimbento ni Ignacio, di jud ka makaingon nga Catholic dahil ng terminong nilukop sa tibuok kalibutan. Karon bro, kay si Ignacio man di ay nagmugna ana bro. Kanang term tibuok kalibutan. Madungog ra ko bro, kusog igulan diri bro. Lungo kayo yung tingog, lungo kayo yung tingog. Karon kay si Ignacio man di ay nagimbento kang kinsang simbahan ang giingnan gitawag ni Ignacio Katoliko bro. Inyuha o katong gipasakupan ni Ignacio. Okay, ang iyang ipasabot niya, ang gitawag o Roman Catholic or Catholic Church. Inyo ang Katoliko. Roman Catholic. So dili di ay kamo ang gipasabot ni Ignacio nga Catholic. Dili. Kaya yung ipasabot niya, So sa ato pa, ipasabot niya ang Romano Katoliko nga pagano. sa ato pa ang tinuod nga mihatag og ang tinuod nga naghimo sa Katoliko o gi-applyan niya nga Katoliko ang Romano dili ang Seventh Adventist. Kamo kay igo ra man mong mikopya o yun na nimong nangupya ra mo, ni-claim mo. Dili ko mo yun. Di ko mo yun. Ako na pon. Paminaw sa ka. Kay nagkutaka ka. Sabot. Ingon diri ang polo nga Katolik, ang polo nga Katoliko o Catholic English, wala gihimo sa Roma o sa Romano. O dili gikan kini sa Grigo, pinulungan nga Grigo ang word nga Catholic. Iya gingon din nga pinulungan nga Katolikos. Nga nagpasabot universal, ibig sabihin magamit sa tanan o kalaghanan o ano siya, tipo o kalibutan. Okay, sa kasaysayan pulong muli ipasabot nimo. Okay bro. Kadali lang kay mo na ang punto. Ang unang nakagamit sa pulong Catholic Church mao si Ignacio. Kalawa ang igamit niya, unang nakagamit. Dili siya nabuhat ana, pataka naman ka. Okay bro. Ang unang nakagamit. Laing pangutana bro. Wala siya nagbuhat ana. Laing pangutana bro. Laing pangutana bro. Sa kay nakasabot ba ka sa umiyaw-yaw, huy. Aminaw sa ba? Nakasabot ba ka sa umisulti? Nakasabot kayo bro. Salamat. Okay na. Nakasabot na. Laing pangutana bro. Sa kasaysayan. Sige. Sa kasaysayan, sa pulong, ang unang nakagamit sa pulong, ang unang nakagamit sa pulong, ibig sabihin, naana ng word na Katolik. Bro. Pero ang unang nga nakagamit, si Ignacio Santopia, muna ayaw i-claim, ang gibuhat na word sa inyong papa. Okay, laing. Okay, sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Kaning giingon sa inyohang Alpha and Omega, basahon ako ha. Ara Naabot na wag sa Alpha and Omega. Ayaw katawa, dara sige. Factual index. Ara. Bindis na rin si Kapuwa. Catholic, kanawa. Universal Christian Church. Host doctrinal and organization, host doctrinal
This was formed by absorption of Greek philosophy and neighboring religious into views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into strictly hierarchical system where the Pope and its summit nga naa kunoy Santo Papa ang Katoliko. Muna ilang gingon na. Ang Catholic Church kuno naa joy Santo Papa. Ang akong pangutana kay nagklimang kang Katoliko ka naa ba ka mo'y Santo Papa? Yes or no? Okay, tubag. Okay. Akong tubag, no. Okay. Okay, tubag ha. Sa sugpod ka ng word nga gismala sa mabasa, ang word nga Katolik na dili si Ignacio ang nagbuhat ana. Na siya sa gitawag o Grego nga pinulungan. Karon si Ignacio nagbuhat ang gitawag o Catholic Church. Bro. Sumpayan na ganyan man ang Catholic na. Pero wala pa lang word nga church, Catholic Church. So ang gisutan nimo ang imong gibasa diha sa unang panahon na daw ang gitawag og Catholic. Kanya gipadayon ni sa Romano nga gitawag og Catholic Church. O ibig sabihin iglesia na sa mga pagano nga mga Romano. O muna na siya bro. Bro, ang akong pangutana ba naaman ang inyong libro nag-ingon nga ang Katoliko naay Santo Papa. Ang akong pangutana kay niklimang kang Katoliko ka, Katoliko mo naa ba mo'y Santo Papa? Yes or no? No gani. Sa ato pa bro. Iklaro na kuha, ingon ko si Kina, no, ngano man. Kaya ang ipasabot ang gingon dira nga Catholic Church, inyo na nga iglesia nga gikan sa pagano. Bro, O pagano. sa ato pa, Kami na ba may Santo Papa? No. Kaya ngano man, ang Santo Papa bro, supak na sa suko sa Dios. sa ato pa bro, piki mo nga Katoliko bro, kay wa mo'y Santo Papa, kay matod sa inyong libro, ang Katoliko naa joy Santo Papa. So ayunan nimo nga piki mo nga Katoliko kay wa mo'y Santo Papa. Okay. Uyon na ako nga piki ang inyong pagtulunan. Ano man, kay kung imong isot pinigsoon, Bro. kailangan yun mahimo nga naisa tubapa kay ang ingon ni Catholic Church man, kung maulang ka matuoran, so makaplagayo. Kaya ang isa-isa dia may tubod na siya sa pagtulunan sa Catholic Church. Bro. Dili man may Catholic Church. Bro, isa lang. Ang ipasabot niya bro, Catholic Church, ang ipasabot nila dili 70 Adventist. Bro. Ayaw i-comprose na. Kani ba? Ano man? Sa inyo bang libro ba bro? Ipasabot, bro. Bro, Ipasabot niya bro, Catholic Church. Paminaw Muna ayaw ipahit sa mga kay dili man may Catholic Church. bro, Pero kung may Catholic Catholic, apil may ana. ang Katoliko di ay bro, ang Katoliko naa joy Santo Papa. Karon kay wala man may Santo Papa, admitahon nimo karon nga piki mo nga Katoliko. Dili ko ma-admit na lagi nga piki. Ano man, ang Katoliko lagi na ng word nga Katoliko sa pinulungan nga Grego lagi. May balik man tani ka po oy. Ano ba napakutana ka po? Ang Katoliko na ang una nga nagamit ang word nga Catholic Church, sumpayan ng church, iglesia, si Ignatius, umaw ng inyo ha. Sa ato pa bro. Bro, unsa may term sa Griego ning Catholic bro? Sa Grego gani, Katolikos. Mo na siya. Katolikos. Katolis anak, Katolis. Katolis. Okay bro. Mo na siya. Kay Katolis man day bro. Diri sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 31, giwali man jud ni San Pablo bro. Sa Hebro nga Biblia bro ha. Hebro. Sa Griego nga Biblia bro ha. Ako basahon bro. Griego nga Biblia. Kaingon ka dili mo Catholic Church. Dili mo Iglesia Katolika. Kay Catholic ra mo. Saan ako ha? Kaning giingon ni San Pablo sa Biblia. Bro ka po. Oy.
ingon diri bro Gapo ba ang pulong nga Katoliko wala gihimo sa Roma o sa Romano. Wala ko mga mangutana bro, kinsa may naghimo ana, mga Romano ba na, mga Pinoy ba na, mga Amerikano ba na? Wala bro, kay wala dili man rasa. Bro, nga ang Katolik bro inyo. lagi wala man bro, dili man issue din bro kung kinsay gagama anang unsay rasa anang gagama sa Katoliko bro. Salamat bro, salamat. Ana kay wala ta Salamat, magisgot og rasa ha. Dili rasa ang atong basihan dire. Dili man bro, wala man isig grasa bro. Ang Amo lagi, tama lagi nang gingon. Amo lagi tama lagi nang gingon nimo nga. Buhat sa Katoliko. Lagi. Wala labot ang Roma na bro. Wala labot ang Roma na bro. Wala lagi ko mangutana ahang lugarahan na gigama kay sa Roma ba na labot bang Roma, labot bang Pilipinas, labot bang Amerika, wala. Wala po ta magisgot dia og kinsa bay gagama ana, mga Amerikano ba, Romano ba, Hapon, Pinoy. Wala. Ningon man si San Pablo bro. Sa buhat 9:31 sa buhat 9:31 sa Grego nga Biblia. Amen on Iglesia Catholic. Tes kay Judayas kay Galatias kay Samarias irini kinin yukumodo min. Naingon man si San Pablo bro nga Iglesia Catholic. Kinsa man ang Iglesia Katoliko diring giingon ni San Pablo kamo ni? Asa bro, asa ba Sa buhat kapitulo 9 bersikulo 31 sa Grego nga Biblia ha. Grego nga Bible akong gibasa. Hemen on Iglesia Catholic. Ang ako pangutan kinsa man ang Iglesia Catholic nga wali ni San Pablo. Inyuhan ni o dili? Okay, tubag. Mo ni iglesia sa Jerusalem. Na bro, wala ko mangutan mga Hudyo Iglesia ba sa mga Hudyo ba nag sa kinsa na sa mga Amerikano ba na sa mga Hudyo ba nag sa mga Pinoy? Wala bro. Dili issue bro kung dili issue dre bro kung para asa ng iglesia sa Pinoy ba na, Hudyo ba na, Amerikano ba na o Romano ba na. Ang akong pangutana, kinsa man ang Iglesia Catholic nga giwali ni San Pablo? Kamo ba ni? Ang born again, ang Baptist, Alliance, local, Reform, kinsa man ni bro? Iglesia na sa kuan sa mga Hudyo. Kinsa o lagi unsa man tong iglesia sa mga Hudyo bro? Iglesia sa Dios. Bro, Iglesia Katolika bro, ingon si San Pablo, giwali niya Iglesia Katolika. Kinsa man ang Iglesia Katolika bro? Bro, sumpay og church bro, Catholic church bro, inyo na pero may church dira. Lagi, kang kinsa mang simbahan karon nga Iglesia Catholic. Dili lagi ninyo, lagi kay white church lagi. Lagi, kang kinsa man. Catholic church inyo na, pero wala may church on Catholic ra man. Dili ba? Ningon si San Pablo ha. Okay, men. Basahan ako ha, balik ka. Lagi, ayaw i-claim sa inyo ba? Lagi wala ko mo claim og amua ba na. Wa mo ko mangutanag amua ba na. Ako lang ni pa-confirm sa imo. Tanawa bro. Ningon si San Pablo, Amen on Iglesia Catholic. Ang akong pangutana, kinsa man ang Iglesia Katolika nga giwaling San Pablo nga daghan man kayong nagdalaron nga Katoliko pukuno sila. Iglesia sa Ginoo lagi na. Kinsa man Iglesia sa Ginoo bro? Inyuhan ni dili. Unsa man iglesia sa Ginoo ni nagtuman sa ubuton Adventista. No. Wala ko mangutanag Adventista ba ni? Nagpaabot na ni sa pagbalik ni Kristo. Kinsa man simbahan karon nga Iglesia Catholic nga nag-exist panahon sa New Testament, panahon sa first century hangtod karon, kinsa man eh? Mas Seventh Adventist na bro, klaro na kayo niya bro. Klaro? Klaro kayo. Kano sa nagsugod ang Seventh-day Adventist? Unsang tuiga? Nagsugod na siya dito pala sa Garden of Eden. No bro. Sa creation. Genesis 2. ang Seventh-day Adventist Church nagsugod na sa Eden? Nagsugod na dito bro. Asa man tong giingon nimo nga nagsugod mong William Miller? Sa pagbuhat. Alagi bro, karon ani ba? Ang simbahan ninyo namugna, ang inyong grupo, kapunungan, ang inyong organisasyon namugna unsa mang tuiga na? Ngani, ginganlan siya, diri ana sa gitawag o. Wala bro, wala ko mangutanag ginganlan, kano sa ginganlan. Kanang inyong organisasyon nga gipasakupan nimo karon nga Seventh-day Adventist, unsang tuiga namugna na? Kung tuig lagi mo gani, di maka
mo sugot na kay ba kay kabalo ko nga. Tuwa ka, direktag, tuwa. 1863 lagi. Oh, Wala ko tayong problema 1863. na, bro. Karon before Oo. 1863 wala pa Iglesia Adventistang namugna. Imo sa imo ha pag nga Wala, bro, ayaw sa bro. Namugna mo, ingon ka 1863. Before 1863, aminado kang wa pa'y namugna nga iglesia, Adventista. Bro, wala na siya bro, pero wala pa nagiginganlan na bro. Pero wala mo ko mangutan na ginganlan ba na ng mga lugar ha? Wala pa lagi pangalan. Wala ko mangutan na bro kung ginganlan ba na bro. Ang akong pangutan na ba, sa wala, pagamatod nimo namugna day ng inyong organisasyon 1863. Sa wala pa na namugna sa 1863, before 1863, wala pa yung organisasyong namugna ninyo. Yes or no? No. Ha? No. Sa to pa. Bro, lahi ang nakakaplag. Ayaw lagi na nagkakaplag. Naapat na dito sa giingon og namugna nga organisasyon. Mo gani. No. Namugna nga organisasyon ang Seventh Day Adventist. Namugna ang organisasyon, bro. Namugna matod mo ang organisasyon. Paminasa ba? Kanang gitawag og 70 Adventist sa ikapitong adlaw ipapaulay nagsugod na dito pa lang nasa Genesis. Naana na siya dito So, natuko na siya dito, bro. Pero nakaplaga na ni Ellen G. White 1863. Okay, are bro. Ilan ta magisgutan na. Kanisa ta. Unsa may binisayaan ni unsa man sa in English ning Iglesia Catholic nga giwalay San Pablo dre? Unsa daw? Unsa in English term aning Iglesia Catholic nga giwalay ni San Pablo dre? Sige. Atong basaw sa English. English ba? Ayaw, bro, wala ko mga nagbasahon nimo sa English translation. Unsa English term aning Iglesia Catholic? Oh, Iglesia sa Iglesia sa Lumalangyaw. Sa Lumalangyaw. Dili mao po ning Catholic Church, dili pud mao. Dili magila mao. Okay, unsa man ning Iglesia? Unsa man ning Iglesia sa Bisaya? Unsa man ning Iglesia sa Bisaya nga termino? Katawan sa in Spanish. Iglesia gani, Iglesia. Oh, Iglesia. Unsa man in English term sa Iglesia? Church. In English terms sa Iglesia. Church. Oh, church. Di Catholic Church. May Catholic Church sa basa dia. Di ba? Ecclesia Catholic. Ang English sa term Ecclesia, di ba ningon ka ang in Spanish sa Ecclesia dire is Iglesia, sa in English is church. Sa to pa Iglesia Catholic o Catholic Church. So ang pasabot ay nimo, ang nabasa ang inyong gitawag og Catholic Church, ana imong pasabot. Mo gani nang utana ko nimo, what is the English term of Ecclesia Catholic? So ibig sabihin ng inyong iglesia, ng inyong iglesia, mabasa gid sa Biblia. Ikaw gaingon, dili na koy gaingon na. Ikaw na namulong na. Liya, ibig sabihin lang, sumala sa masabot. Sa sumalas masabot, sumala gyud nabasa na ko. Kinanglan man ang pagsabot mo. Sige. Kay sumala man sa babasa, mangutanan ko sa imo ha. Sige, mangutanan ko sa imo ha. Ang kaistorya ba diya? Kinsa man kaistorya din ni Pablo? Kinsa kaistorya ni Pablo? Mga Romano Katoliko o mga Hudiyo? Tubaga daw palihog. Ang iwali ni sa paminaw sa tubaga. ang mga tao bro, nga naa diri yang giwalihan bro. O lagi kinsa lagi na? Unsa man na siya? Mga Romano o mga Hudiyo? Dili wala naka-refer og mga unsa, mga Romano ba naghudiyo bro? Ang ingon ni San Pablo, basa na ko ha. Isa bro, paminaw sa kung tubag. O lagi na, gustong maminaw, gustong mangutana, pero di maminaw sa tubag. Ayaw katawa kay mahulog, nagbugal-bugal imuha di Ingon si San Pablo, on Iglesia Catholic, simbahan kuno nga Katoliko. O Iglesia Katolika. Sa in English pa na Catholic Church. Kinsa may nagsulat ana sa buhat si San Lucas. Kinsa man na si San Lucas? Usa ka doktor o kanang niang evangelist unya at the same time pintor. May mo drawing ba? Tinun-an ni San Pablo. Siya ay nagsulat ani continuation ng Acts of the Apostles sa iyahang gitawag na to Gospel nga Luke, Gospel of Luke. Mo man continuation sa Gospel of Luke. Nya karon ang nagsulti ana si San Pablo
ang author si San Lucas. Unsay may wali ni San Pablo nga gisulat ni San Lucas? Iglesia Katolika. Asa nga Iglesia Katolika yang gingon? Sa Judea, sa Galacia, Samaria. Karon ang pangutana kung inyohan matud nimo ganina kamo na nganong dito sa Galacia og sa Samaria og sa Judea wala man mo yung mga kapilya dito. Na nya mo claim ka nya matud nimo na organize na mo 1863 nya gisuwat ni esa paminaw sa bro gisuwat ni unang siglo pa wa pa 1863 maguwang pamanggali tong St. John the Baptist sa Jimenez nga giluwaan natong inyong sakop. Ayay. Sina bro, tubaga na bro ba? Ningon ka nga kamuni, ya? Ningon ka nga kamuni sa buhat 9:31. Oh, Kay nabasa ang gitawag og Catholic Church. O, ningon ka nabasa daw. Karon akong pangutana. Kinsa ang istorya din ni Pablo? Ha? ang Kinsa wala ka istorya si San Pablo. Romano Bro, o mga Hudiyo gikan sa Jerusalem. sagol bro. Sagol. Ay sagol. Oh, kaya Kasi katuloy daw si San Pablo. Timana Timana na to bro kasi San Pablo apostol sa mga hintil na. So buti pa sabot sagol. Nanadya yang sagol bro. Damo na niingon si San Pablo ang iglesia sa Judea, sa Galacia ug sa Samaria. Nade mga Romano ana sa Galacia, Samaria ug sa Judea. Wala di ba sagol. So buti pa sabot bro. Kami na tagan ako background ba ani nga libro. Ang kaning akso seminaron sa Katika bro, kadali lang bro. Seminaron sa kadali ha kay murag wa jud alamag ni Biblia ni medala matudloan ni ba. Kanang Acts of the Apostle bro, ang author ana, ang gasuwat ana si Lucas, San Lucas. Kana si San Lucas, ebanghilista at the same time doktor. At the same time pintor. Napagali na siya imahe ni Mama Mary gipin, gi-preserve na sa simbahang Katoliko hantod karon. Karon kaning Acts of the Apostle continuation na sa Gospel ni Luke. Di ba? Mao ni sumpay sa Gospel ni Luke. Unsa man nganong na sulat man ni San Lucas nga Acts of the Apostle may ang gingalan nganong dili man jud laing libro yang gingalan nganong magalan siya Lucas and Pablo later kay silam jung duha ani. Tungod kay si San Lucas ang nag-record sa mga buhat sa mga apostol. Og ang na-highlight din si San Pablo, apostol man si San Pablo. Tinunaan man siya ni San Pablo. That is why, girecord niya ang giwali ni San Pablo. So, asa gitumong ni San Pablo ang iyang giwali? Sa iglesia, ang karinggingon niyang iglesia Katolik, dito sa Samaria, dito sa Galacia, o dito sa Judea. Wa man mo yung mga kapilya dito nga nag-exist panahon sa 1st century. Ambot ka karon og naba mo simbahan dito. Kanya mukli mo nga kamuna, ay kada kong binuang. Mabitong ganina, gingnan ka na ako, kinsa may nag-imbento anang term Catholic, yung kas Ignacio. Unya karon naglisod kag pangutana si Ignacio, why ChatGPT itlog yung mong utok. Nang magtuon na. Di kay magbasa Biblia nya wa kay kalibutag unsay background ana. Kinsa man si San Pablo nga mo'y naglitok ani, mo'y nagwali. Roma 15:16 pare, dili pastor. Asa man siya imong pare? Kinsa man simbahan nga nag-exist panahon sa 1st century nga nay pare? Kamo? Dili, ang simbahang Katoliko Romano that is why Catholic Church, Ecclesia Catholic, ang giingon sa inyong Alpha and Omega, nga ang Catholic Church na ay Santo Papa. Ikaw ni claim nga wa mo'y Santo Papa, piki kang pagkakatoliko. Ug matod pa sa dictionary nga akong gibasa dire, New Webster Dictionary, Catholic Church, original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Kaulawa po na oy. Ulaw kayo. Okay. Ulaw. Okay, wala po. Oh. Wala po. Oh, Okay. Ulaw kayo na. Diyan ang lugar bro, diyan ang lugar bro sa kung kuan atol na kuan paminaw na siguro nato ning giingon diri Pero siguro nimo no. Wala. Oh. Bro, mo out na ko bro kay kanang gaulan po dire manihapon sa ko bro. Dayon, mga Lunes na lang siguro ta atong debate o dili Miyerkules na lang para final. Sige ha. Salamat kay bro. Sa panahon bro. Sige bro. God bless.